So what's up? Good morning mga buddy. For today's video is ubani ko ninyo at tatag eskwelahan kay kunuhay buutan na kita. Cha. So eskwela ta mga buddy. Ya sa di pa ta madtog eskwelahan. Tapos ang check up po na nga to nga outfit mga buddy. Nice. So di na ta magdugay buddy atong tag eskwelahan. Transition. O karon mga buddy, na nagita diri sa to nga eskwelahan. Nya basin na mga mutana diha asa nilapit nga eskwelahan. Naran sa Sitio dan Bantayan mga buddy sa Aguho daan Bantayan. So kung gusto mo bisita, naran diri sa Aguho mga buddy. Nya atong ikuha nga kurso BSIT. Unya sa to nga pag-abot nakita na to tong mga classmate da nga mga gwapo buddy. Nice. Balik ng kanano. Balik sa agi. Balik lagi. Ya bidaw. O karon mga buddy, padung na may muadto sa mga room. Musaka pa may buddy kay nga mga room nasa second floor sa College of Engineering and Technology nga building. Sa room 10 ang mga room mga buddy. Unya samtang ko naglantaw-lantaw diri buddy, ako nakitaan si AKA Boy Kagis mga buddy, tanawa. Oh, no, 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 no. O karon mga buddy na nato diri sa mga room. Unya mo ni akong mga classmate mga buddy sa BSIT Section 2A. Unya inyo na makita mga buddy nga pag ginahuman ning usa sa iyang gikaon nga saging oh. Mupaak pag ni siyang saging mga buddy. Mo ni si Boy Kagis. Unya inyo ni may bawaan mga buddy ngano nga gitawag na siya og Boy Kagis diri sa mga room. As what I have said earlier mga buddy. Nice. Mao na ang rason mga buddy nga ano nga gitawag na siya og Boy Kagis diri sa mga section buddy. Suko na kay mga buddy oh. Kaning bata mga buddy, batak gigay ni siya. No, I love IT gani siya, nagcoding na eh. Nagcoding si cellphone oh. Ta. Grabe bata, batak gigay na siya buddy. Manas Boy Kagis. Nice. Tungod sa kabatakan bata mga buddy, mo na yang gibuhat nagduwa na siya snake o wordscape mga buddy. Kay laay man kayo. Speaking of laay, mugawas ta mga buddy kay may klase laay kayo. Nya magpa-print na lang ko buddy sa amo nga kaning cover page sa amo nga data structure and algorithm nga subject mga buddy. So naglakaw ta da mga buddy. Naog ta padong sa kaning ubos. Ay to na to tong motor mga buddy. O kadto na ko padong sa printanan mga buddy. Matic transition. Abot na yung tabali eh. Paspas kayo. Damn! O so na ta sa printanan mga buddy. O matic print na mga buddy. O matic lupa din ta balik diri sa eskwelahan mga buddy. O mo na inyo nakita mga buddy ang College of Engineering and Technology nga building mga buddy. Well kapaabot mi diri nga mag-alauna mga buddy. Niagi diri akong usa ka idol mga buddy oh. Alma din. Shout out idol. Ato pod nga shout out mga buddy ako ang busing John Denver. Shout out idol. Ug ato pod shout out mga buddy sila si Tupi, Cyrus ug si John Lloyd. Unya kay buutan malay ko nga pagka estudyante mga buddy. Balik na sa tong room. Ug karon mga buddy, nanako sa mga room. Batak na kasi sila magsikod mga buddy oh. Muna katong mga magplano pa nga mag-IT. Huna-huna agin niyo maayo samtang sayo pa. Present sir. Unya kani mga buddy, pwede na mo kuno muli. Barog dayon mo day.
Matik ulit din ta bade sa pailangayan. Ug samtang may naglakaw mga bade atong kauban si Ike Boy Kagis. Ha? Siya pa mga pinakagwapo sa BSIT mga bade oh. Nya matik din bade kadlit din akong mga idol oh. Matik. Nya diri na lang takutob mga bade. Amping matanan and God bless.